Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan, kinahanglan mubarog ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon, ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos, Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niining taknaa, atong ablihon once again ang atong Biblia sa Marcos kapitulo 12 bersikulo 28 hangtod sa 34. Apan sa dili pa, once again akong gipaabot ang akong pagpanimbaya sa akong lolo nga 93 years old, si Lolo Isabelo Laure Sr. Mark chapter 12 verse 28 to 34 ang giingon dinhi: "Unya didtoy usa ka magtutudlo sa balaod nga nakabati sa panaglalis nila. Nakita niya nga maayo ang pagkatubag ni Jesus sa mga Saduceo, busa miduol siya kaniya og nangutana, 'Unsa mang sugua ang labing mahinungdanon sa tanan?' Mitubag si Jesus, 'Mao kini ang labing mahidungdanong sugo. Pamati, Israel, ang Ginoo nga atong Dios maura gayod ang Ginoo. Kinahanglan nga higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong salabutan ug sa tibuok mong kusog. Ang sunod mao kini: higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Wala nay sugo nga labi pang mahinungdanon kay niining duha.' Ang magtutudlo sa balaod miingon kang Jesus, 'Husto ka na, magtutudlo. Tinuod ang imong gisulti nga ang Ginoo lamang maoy Dios ug wala nay laing Dios gawas kaniya. Busa ang tawo kinahanglang mahigugma sa Dios sa tibuok niyang kasing-kasing, sa tibuok niyang salabutan, sa tibuok niyang kusog, ug kinahanglang higugmaon niyang iyang isig katawo sama sa iyang kaugalingon. Mas maayo ang pagtuman niining duha ka sugo kaysa pagdala og mga mananap nga sunugon ibabaw sa halaran ug sa paghatag og ubang mga halad ngadto sa Dios.' Nakamatikod si Jesus nga maalamon kaayo ang tubag sa maong magtutudlo sa balaod. Busa miingon siya kaniya, 'Dili ka halayo sa gingharian sa Dios.'" Sama sa atong nakita last time, mga kaigsuonan, mga kahigalaan, usa sa mga Pariseyo ang nangutana kang Jesus og importante gayud kaayo nga pangutana. Unsa mang sugua ang labing mahinungdanon sa tanan? Ug ang tubag sa atong Ginoong Hesukristo pwede natong i-summarize sa usa ka pulong, mao kining gugma, mga kaigsuonan. Ang gugma mao ang atong pinakataas nga duty or tahas niining kalibutana. In fact, ang giingon ni Pablo sa Roma kapitulo 13 bersikulo 8, utang nato sa atong isig katawo ang gugma. Ang giingon dinhi, "Ayaw pagapo sa utang gawas sa paghigugmaay sa usag-usa. Ang nahigugma sa iyang isig katawo nakatuman sa balaod." Dili kini bag-ong sugo, mga kaigsuonan. In fact, makaplagan nato kini sa Deuteronomy chapter 6 verse 4. Ang giingon dinhi, "Hinumdumi, katawhan sa Israel, ang Ginoo ug ang Ginoo lamang maoy atong Dios. Higugmaa ang Ginoo nga inyong Dios sa tibuok ninyong kasing-kasing, kalag ug kusog." Sukad pa sa sinugdanan, mga kaigsuonan, ang tinuod nga relasyon sa Ginoo nagaagad gayod sa kondisyon sa atong kasing-kasing. Tungod kay mahimo lamang nato ang tinuod nga pagsunod kung kini nagagikan sa kasing-kasing nga adunay paghigugma sa Dios. Ang giingon sa Deuteronomy chapter 30 verse 6, "Bag-uhon niya ang kasing-kasing ninyo ug sa inyong mga kaliwat aron higugmaon ninyo siya sa bug-os ninyong kasing-kasing ug kalag aron kamo mabuhi." So kondisyon sa kasing-kasing ang gihisgutan nato, mga kaigsuonan. Ang adunay kasing-kasing nga gibag-o sa Dios makahimo sa paghigugma kaniya. Apan ang kasing-kasing sa mga makasasala nagdumot sa Dios ug naglikay sa Dios. Well, dili kini bag-ong sugo, pero sa atong Ginoong Hesukristo gibag-o kini sa kinatibuk-an gayod. Mao nga kini nahimong ilhanan sa tanang mga nahasakop sa gingharian sa Dios. Ang giingon dinhi sa John chapter 13 verse 34. "Maghatag ako kaninyo og bag-ong sugo, paghigugmaay kamo ingon nga ako nahigugma kaninyo. Paghigugmaay usab kamo. Kun maghigugmaay kamo, mahibalo ang tanan nga kamo akong mga tinun-an." So you see, ilhanan kini aron sa pagpamatuod nga kita tinun-an gayod sa atong Ginoong Hesukristo. Unang Juan kapitulo 2 bersikulo 7, ang giingon dinhi: "Minahal kong mga igsuon, dili bag-o ang sugo nga gisulat ko kaninyo. Karaan kining sugua ug diha na kini kaninyo sukad pa sa sinugdan. Mao kini ang mensahe nga inyo nang nadungog. Apan bag-o kining sugua nga gisulat ko kaninyo ug makita nga matuod kini diha kang Kristo ug diha usab kaninyo, kay ang kangitngit miagi na ug ang matuod nga kahayag midan-ag na. Ang nag-ingon nga anaa siya sa kahayag apan nagdumot diay gihapon sa iyang isig katawo, anaa pa sa kangitngit. Ug ang nahigugma sa iyang isig katawo anaa sa kahayag. Busa walay bisan unsa diha kaniya nga makaangin sa uban ngadto sa pagpakasala." So, gilinaw ni Apostle Paul, mga kaigsuonan, nga matuman lamang nato ang balaod sa Ginoo kung gikan kini sa kasing-kasing nga adunay gugma sa Dios. Ang giingon dinhi sa Galatians 5:14, "Kay ang tibuok balaod natingob sa usa lamang kasugo: higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon." Wala giingon ni Pablo nga ang gugma maoy nagpuli sa balaod, kundili ang gugma maoy katumanan sa balaod. Kung atong gituman ang balaod apan walay gugma, legalism lamang kana, mga kaigsuonan. So kining agape love, kining gugma, posible lamang kini kung ang kasing-kasing sa usa ka tawo gibag-o pinaagi sa grasya sa Dios. Outward expression lamang kini sa gahom sa ebanghelyo, mga kaigsuonan. Kini nga gugma, volitional, willful action, purposeful, tinuyo gayod ug dili kaugalingon ang gihunahuna kundili ang kaayo sa uban. Now, gi-point out nato niadtong miaging simana nga ang gugma adunay duha ka gipunting. Una, ang atong Dios labaw sa tanan ug ikaduha, ang atong isig katawo. Ang gugma nato alang sa Dios, mao kini ang highest ug supreme object of our love. Marcos kapitulo 12 bersikulo 30 nagaingon, "Kinahanglan nga higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong salabutan ug sa tibuok mong kusog." Now, niining taknaa, atong i-examine ang practical exercise sa gugma nga atong gipunting sa atong isig katawo, particularly sa mga kaigsuonan diha sa iglesia. Ang giingon sa Matthew chapter 25 verse 40, "Unya ang hari mutubag kanila, 'Sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga maghimo kamo niini alang sa usa sa labing ubos niining akong mga igsuon, gihimo ninyo kini alang kanako.'" Ug giingon ni Juan sa 1 John chapter 5 verse 1, "Anak sa Dios ang nagtuo nga si Jesus mao ang Kristo, ug ang nahigugma sa ginikanan nahigugma usab sa iyang anak." Apan kinahanglang higugmaon nato ang tanang mga tawo, mga kaigsuonan. Ang atong mga silingan or atong isig katawo sama sa atong paghigugma sa atong kaugalingon. Mark chapter 12 verse 31. "Ang sunod mao kini: higugma ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Wala nay sugo nga labi pang mahinungdanon kay niining duha." So, adunay duha ka bahin ang atong pagpamalandong niining takna. Una, unsa may buot ipasabot or unsa may gipakita sa atong gugma sa atong isig katawo? Ikaduha, unsa may gidemand or gisugo sa atong gugma alang sa isig katawo? Mudangat na kita sa unang punto. What does love towards our fellow man show? Atong nakita nga ang atong gugma towards God, ang atong gugma sa atong isigkatawo, ebidensya kini or pagpamatuod kini nga aduna kitay tinuod nga pagtuo sa atong buhi nga Dios. Mao kini ang pinaka testing, mga kaigsuonan, kung atong i-examine ang atong kaugalingon kung kita tinuod ba nga Christian. Ang giingon sa Ikaduhang Korinto kapitulo 13 bersikulo 5, "Susiha ug hukmi ang inyong kaugalingon aron pagtino kung nagkinabuhi ba kamo diha sa pagtuo. Nahibalo na kamo nga si Kristo Jesus anaa kaninyo, gawas kung napakyas gayod kamo." Again, mga kaigsuonan, ang atong examination sa atong kaugalingon kinahanglan makabase kini sa kamatuoran sa Biblia, sa biblical standard, mga kaigsuonan. Ug ang biblical record tataw gayod kaayo. Ang giingon sa Unang Juan kapitulo 2 bersikulo 9 hangtod sa 11. "Ang nag-ingon nga anaa siya sa kahayag apan nagdumot diay gihapon sa iyang isigkatawo, anaa pa sa kangitngit. Ug ang nahigugma sa iyang isigkatawo anaa sa kahayag. Busa, walay bisan unsa diha kaniya nga makaangin sa uban ngadto sa pagpakasala. Apan ang nagdumot sa iyang isigkatawo anaa pa sa kangitngit. Naglakaw siya sa kangitngit ug wala nasayod kung asa siya paingon kay giputaan man siya sa kangitngit." Ug ang giingon usab sa Juan kapitulo 13 bersikulo 35, "Kung maghigugmaay kamo, mahibalo ang tanan nga kamo akong mga tinun-an." Utang nato sa tanang mga katawhan ang atong gugma, mga kaigsuonan, to our fellow man in general, ang atong isigkatawo. Mao kini gipakita ni Kristo sa sumbingay niya mahitungod sa maayong Samaritanhon nga iyang giatiman ang iyang isigkatawo nga nabunog o gihold up og hapit ng mamatay. Ug in fact, gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo nga kinahanglan higugmao nato bisan pa ang atong mga kaaway. Matud pa sa Matthew chapter 5 verse 43 hangtod sa 48. Nahigugma kita kanila gumikan kay binuhat sila sa Dios sama sa dagway sa Dios. Job chapter 7 verse 17 to 18, ang giingon dinhi, "Nganong mahinungdanon man kaayo ang tawo alang kanimo? Nganong tagdon mo man ang iyang gibuhat? Giusisa mo siya matag buntag o gisulayan mo siya matag gutlo." Matod pa sa Salmo kapitulo 8 bersikulo 3 hangtod sa 4, "Inigsud-ong ko sa kalangitan nga imong gibuhat, sa bulan ug kabituonan nga imong gipahimutang. Makapangutana ako sa akong kaugalingon, unsa ba ang tawo nga gihatagan mo man siyag bili? Ug nganong imo man siyang amumahan nga tawo raman siya?" Now, gipadala sa Ginoo ang iyang bugtong anak in the likeness of human flesh. Mao nga kinahanglang higugmao nato ang atong isigkatawo. 6 sa 10 kasugo nagatudlo kanato kung unsaon nato pagtagad ang usag-usa. Kung atong patyon or tangtangon ang kinabuhi sa usa ka tawo, usa ka na kadakong krimen nga gitudlo sa Biblia, punishable by death penalty, mga kaigsuonan. Ang giingon ni Kristo, ang kasuko ug pagdumot mao kana ang mga liso sa pagpatay. And we are also to love other people gumikan kay nagkinabuhi kita sa age of mercy. Kung tawgon, mga kaigsuonan, na kita sa panahon sa kaluoy. Kita nga nakadawat sa kaluoy sa Dios, kinahanglan mahimo usab nga manggiluluyon sa atong isigkatawo. Matthew chapter 5 verse 44 to 45, ang giingon dinhi, "Apan karon sultihan ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway ug pagampo kamo alang sa mga tawo nga nagpasipala kaninyo, aron makita nga kamo matuod nga mga anak sa inyong Amahan nga atua sa langit. Kay siya sa walay pagpili nagpasidlak sa iyang adlaw ug naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala." So in other words, ang atong paghigugma sa isig katawo mao kini ang pagpamatuod nga kita dunay tinuod nga gugma sa Dios ug mausab kini ang pagpamatuod nga kita tinuod nga mga Kristohanon. Highest obligation nato sa mga kaigsuonan ang gugma. Matud pa sa Galatia 6:10, Busa samtang may kahigayunan kita, buhaton ta ang maayo ngadto sa tanang mga tawo, labi na gayod sa atong isig ka magtotoo. Mao kini ang pinakadakong ebidensya nga kita tinuod nga nakabig diha sa atong Ginoong Hesukristo. 1 John chapter 3 verse 14. Nasayod kita nga nakalatas na kita sa kamatayon ngadto sa kinabuhi, kay gihigugma man nato ang atong isig katawo. Apan ang wala mahigugma, anaa pa sa kamatayon. So klaro kaayo, mga kaigsunan. Ikaduhang punto sa atong pagpamalandong, unsa may gikinahanglan kung atong higugmaon ang atong isig katawo? What does love to the brethren demand? Well, una sa tanan, nagkinahanglan kini og sinseridad sa atong kasing-kasing. Unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 22. Karon nga nahinlo na kamo pinaagi sa inyong pagsunod sa kamatuoran ug may matinud-anon ng gugma alang sa inyong isig ka magtotoo, paghigugmaay kamo sa kinasingkasing gayod. So sinseridad, mga kaigsuonan. Ang pulong nga sinsero, ang buot ipasabot niini, dili tigpakaaron ingnon, mga kaigsuonan. Adunay mga tawo nga nagpakaaron ingnon ang ilang pagdumot ug kasakit sa ilang kasing-kasing, ilang gitago sa gugma kunuhay or pahiyom kunuhay sa ilang mga dila or ngabil nga puno og ulog-ulog sa isig katawo, pero gadumot dai sila. Proverbs chapter 29 verse 5 ang giingon dinhi: "Ulog-ulogi ang imong mga higala ug sama kara sa naglit-ag sa imong kaugalingon." Ang usa ka gugma nga walay pagpamatuod sa aksyon, tigpakaaron ingnon kana, fueled by hypocritical faith. Matod pa ni Santiago kapitulo 2 bersikulo 15 hangtod sa 17. Pananglit may mga kaigsuonan nga nagkinahanglan og bisti ug walay igong pagkaon. Magpulos ba ang imong pag-ingon kanila, "Panalanginan unta kamo sa Dios? Pagsinina kamo og kaog maayo," kun dili ninyo sila hatagan sa ilang gikinahanglan? Ingon niini ang pagtuo, patay kini kun dili ubanan sa buhat. So, it doesn't matter, mga kaigsuonan, kung relihiyoso kaayo ka kunuhay. Pero kung wala kay gugma, walay pulos ang imong pagkarelihiyoso. Buka na giingon ni Pablo sa Unang Korinto kapitulo 13, bersikulo 3. Ang giingon dinhi, "Bisag ipanghatag ko pa ang tanan nga ania kanako ug ipasunog ang akong lawas, apan kun wala ako'y gugma, wala kini kapuslanan." Ang sinsero nga gugma, mga kaigsuonan, kinasingkasing gayod, nagdilaab gikan sa kinasuluran. Unang Pedro kapitulo 4 bersikulo 8. "Labaw sa tanan, paghigugmay kamo sa kinasingkasing gayod, kay ang gugma nagtabon sa daghang mga sala." Ikaduha, ang gugma nagkinahanglan usab kaluoy. Gumikan kay ang atong isig katawo makasasala usab, pareho usab kanato nga makasasala usab. So kinahanglan kaluy-an nato ang atong isig katawo. Unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 8 hangtod sa 9. "Sa katapusan, hiusahan ninyong tanan ang inyong mga hunahuna ug pagbati. Paghigugmaay kamo sama sa mga magsuon. Pagkaluy-anay ug pagmapaubsanon kamo. Ang dautan, ayaw balusi og dautan. Ang panghimaraot, ayaw tumbasig panghimaraot. Balusi hinuon kinig panalangin, kay gisaaran man kamo sa Dios nga iyang panalanginan sa dihang gitawag kamo kaniya." Klaro kayo kini, mga kaigsuonan. Ang mga kaigsuonan diha sa iglesia daghan usab kaayo og kapakyasan. Pareho ra gud nato. Kinahanglan nga ato silang tan-awon or ato silang tagdon nga aduna gayoy kaluoy, mga kaigsuonan. We may disagree, pwede nga dili kita magkauyonay sa atong mga opinion. Posible usab nga ang imong igsuon mas manggialamon kay kanimo or dili ra kaayo manggialamon, mga kaigsuonan. Apan kinahanglan atong kaluy-an ug atong higugmaon ang usag-usa. Kinahanglan kitang andam nga i-tolerate ang mga kahuyangon sa isig katawo or sabton ang kahuyangon sa atong mga kaigsuonan diha sa iglesia, gumikan kay kita daghan usab kaayo og kahuyangon. Ug atong i-encourage ang mga huyang, mga kaigsuonan. Ikatulong gikinahanglan sa gugma, pagpasaylo sa mga nakasala kanato. Marcos kapitulo 11 bersikulo 25, ang giingon dinhi: "Inigtindog ninyo aron magampo, kon aduna kamoy kayugot batok kang bisan kinsa, pasaylua una siya aron ang inyong Amahan nga atua sa langit mupasaylo usab kaninyo." Klaro kayo. Kolosas kapitulo 3 bersikulo 12 hangtod sa 14. "Katawhan kamo sa Dios, gibalaan ug gihigugma kamo niya. Busa kinahanglan nga mubati kamo sa uban, magmaluluyon, magmapaubsanon, magmaaghop ug magmapailubon. Pagpinailubay kamo ug kun duna kamoy mulo batok kang bisan kinsa kaninyo, pagpinasayloay kamo sama nga gipasaylo kamo sa Ginoo. Ug labaw niining tanan, idugang ang paghigugma nga maoy magbugkos sa tanan ngadto sa hingpit nga panaghiusa." Klaro kayo. Kinahanglan nga magpinasayloay kita sa usag-usa. Unang Pedro kapitulo 4 bersikulo 8. "Labaw sa tanan, paghigugmaay kamo sa kinasingkasing gayod, kay ang gugma nagtabon sa daghang mga sala." So you see, ang gugma nagtabon sa daghang mga sala. Ang gugma mao'y hinungdan nganong dili ta daling masuko sa mga panginsulto sa atong isigkatawo. Andam kitang musabot sa ilang mga kapakiyasan. Daghan man kaayong posibleng mahitabo, pero kinahanglan nga willing kita nga mopasaylo, mga kaigsuonan. Masipyat ang atong isigkatawo, daghan man pud tag kasipyatan, kinahanglan nga mahimo kitang mapinasayloon. Kinahanglan nga dili ta daling masuko ug abtik kitang mopasaylo. Gumikan kay gipasaylo kita sa Ginoo sa daghan natong mga kasalanan nga dili gani maihap atubangan sa Dios. Next, ang gugma nagkinahanglan og pagka mapainubsanon, atong palabihon ang uban kaysa sa atong kaugalingon. Ang giingon sa Pilipos kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa 4: "Busa kung nakapalig-on kaninyo ang inyong kinabuhi diha kang Kristo ug nalipay kamo diha sa iyang gugma, kun may panaghiusa kamo diha sa espiritu ug may gugma ug kaluoy sa usag-usa, awhagon ko kamo sa pagbaton sa managsamang katuyuan ug hunahuna ug sa samang gugma aron mahingpit ang akong kalipay. Ayaw kamo pagbuhat bisag unsa gikan sa hinakog nga katuyuan o sa walay hinungdan nga tinguha sa pagpanghambog. Pagpaubos hinuon kamo ug isipa kanunay nga ang uban mas maayo kay kaninyo. Pagtinabangay kamo og dili kay mauray inyong atimanon ang tagsa-tagsa ninyo kakaayuhan." So you see, isipon kuno nato ang atong isigkatawo nga mas maayo kay kanato. Ang garbo, mga kaigsuonan, naa pa gyud gihapon kini sa matag usa kanato, mao nga kinahanglan nato kining alkontrahon, mga kaigsuonan. Ang garbo nga naa sa atong kinasuluran mao'y hinungdan nga atong kaminusan ang uban. Ang mga Bisaya nakamino sa mga Tagalog, ang mga Tagalog usab nakamino sa Bisaya. Garbo kana, mga kaigsuonan. Ang gugma mapamatud-an kini sa atong pagka mapainubsanon. Unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 5 hangtod sa 7, ang giingon dinhi: "Ang gugma dili mapahitas-on o bastos. Ang gugma dili mamugos sa kaugalingong kagustuhan. Ang gugma dili masuk-anon o madinumtanon. Ang gugma dili malipay sa dautan kun dili sa kamatuoran. Ang gugma mopailob, mutuo, mulaom ug mulahutay gayod." So, kinahanglang malipay kita kung malabuan kita sa uban. Unsaon pod nga nalabuan kita, ato kanang ikalipay. Kinahanglan nga maningkamot kita nga ma-promote ang uban, dili lang ang atong kaugalingon. Philippians chapter 2 verse 3. "Ayaw kamo pagbuhat bisag unsa gikan sa hinakog nga katuyuan o sa walay hinungdan nga tinguha sa pagpanghambog. Pagpaubos hinuon kamo ug isipa kanunay nga ang uban mas maayo kay kaninyo." Now, ang gugma usab nagkinahanglan nga atong iampo ang usag-usa. Isip mga Kristohanon, kinahanglan nga konektado kita sa usag-usa. Mao nga mag-inampuay kita sa usag-usa. Ang kondisyon sa atong igsuon sa iglesia makapaapektar kana sa tanan. Unang Korinto kapitulo 12 bersikulo 26 hangtod sa 27, ang giingon dinhi: Kung ang usa ka bahin sa lawas magantos, ang ubang bahin magantos usab. Kung daygon ang usa ka bahin, ang tanang bahin makaambit sa kalipay. Busa kamong tanan lawas ni Kristo ug ang usag-usa bahin niini. So, bisan pag ang sala sa atong isig katawo, apektado usab kita. Santiago kapitulo 5 bersikulo 16. Busa pagsugiray kamo sa inyong mga sala ug pagampo alang sa usag-usa aron kamo mga ayo. Ang pagampo sa tawo nga matarong dakog kahimuan. So magampo kita alang sa usag-usa. Usa ka na kapamatuod nga kita nahigugma sa atong isig katawo. Kung nahigugma kita sa atong isig katawo, kinahanglan nga ato silang itugyan kanunay sa Ginoo. This is even demonstrated bisan pa sa atong mga kaaway kuno ato silang iampo. Matthew chapter 5 verse 44. Apan karon sultihan ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway ug pagampo kamo alang sa mga tawo nga nagpasipala kaninyo. Mao nga kinahanglan nga kung dunay mo insulto kanato, imbis nga mo insulto sab kita og balos, ato hinuon silang iampo, mga kaigsuonan. Kinahanglang iampo nato ang tanang katawhan. 1 Timothy chapter 2 verse 1. Busa una sa tanan awhagon ko kamo sa pagampo alang sa tanang tawo. Pangayua gikan sa Dios ang ilang mga gikinahanglan ug pasalamati siya. Duna kitay responsibility alang sa usag-usa. Galacia kapitulo 6 bersikulo 10. Busa samtang may kahigayunan kita, buhaton ta ang maayo ngadto sa tanang mga tawo, labi na gayod sa atong isig kamatutuo. So kinahanglan nga magampo kita nga madugangan ang atong gugma sa atong kasing-kasing alang sa Dios labaw sa tanan ug alang sa atong isig katawo. Ang gugma mao kini ang kaanyag nga nag-beautify sa atong kalag. It enhances our holiness. Matud pa ni Thomas Watson, akong basahon sa English, "The body may as soon thrive while it has the plague as a soul that is infected with malice. While Christians are debating, grace is abating. As hatred increases, holiness declines." Kung nagkadugang ang atong pagdumot, ang atong pagkabalaan usab nagkaubos, mga kaigsuonan. Ang atong pagdumot sa usag-usa mao kini makababag or mao kini babag sa tinuod nga pagsimba. Makapahuyang kini sa iglesia. Matthew chapter 5 verse 23 to 24. Ang giingon dinhi, busa inigdala na nimo sa imong halad ngadto sa halaran, unya didto mahinumduman mo nga nasilo kanimo ang imong isigkatawo, biyai ang imong halad atubangan sa halaran ug adtua dayon ang imong isigkatawo ug pakig-uli una kaniya. Unya balik sa halaran ug padayuna ang imong paghalad sa Dios. So babag sa tinuod nga pagsimba ang pagdumot, mga kaigsuonan. Ang gugma mao kani ilhanan sa pagkabalaan. Ang pinakabalaan nga Kristohanon puno sa gugma. Ang dili tinuod nga Kristohanon, dili tinuod nga nahigugma sa isig katawo. Mao kini ang sugo sa atong agalon, sa atong amo nga si Hesukristo alang kanato. John chapter 13 verse 34. Maghatag ako kaninyo og bag-ong sugo, paghigugmaay kamo. Ingon nga ako nahigugma kaninyo, paghigugmaay usab kamo. John chapter 15 verse 12. Kini mao ang akong sugo, paghigugmaay kamo sama nga ako nahigugma kaninyo. John 15:17. Kini mao ang isugo ko kaninyo, paghigugmaay kamo. Hinaot nga kini nga gugma mutubo sa atong mga kasing-kasing isip mga katawhan sa atong Ginoong Hesukristo. Ug alang sa mga kahigalaan nga wala pa kang Kristo, dili na ikakurat kung ang inyong kasing-kasing puno og pagdumot sa inyong isig katawo. Ang hinungdan niini gumikan kay ang kasing-kasing wala pa mabag-o. Busa higala, kung nakita kini nimo sa imong kaugalingon, hinulsuli ang imong sala, dangop kang Kristo, pangayuang bag-ong kasing-kasing ug andam siya nga ihatag kini kanimo. Tuuhi nga si Kristo lamang ang bugtong Dios ug manluluwas sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako, ug ang iyang dugo nga giula didto sa cross igo na sa pagpapa sa imong sala, ug ang iyang pagkamatarong igo na nga igasulob kanimo aron ikaw dawaton sa atong balaan nga Dios. Buhata kini karon kay basin og ugma ulahi na ang tanan. Magampo kita. Salamat, O Dios, sa imong mensahe niining taknaa. Hinaot, O Dios, nga imo kining gigamit aron gi-convict ang mga katawhan, ilabi na ang wala pa makadawat sa imong grasya sa kaluwasan. Mao kini among giampo, gipasalamatang daan sa ngalan ni Jesus. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935 744 3030.